ako'y pangutanap. Iba na sa balaang kasulatan nga. Wala may purgatorio nga ginatawag. Yang kadaghanan ginawali sa mga tao, bisan pa man gani sa nagadumala sa simbahan, nga kung mamatay ka, una yun ka dito sa purgatorio sa bago ka hukman. Kanya natingala ko, wala, nangutana ko sa kung kaugalingon ba. Kaya wala man sa balaang kasulatan nga na ay purgatorio, nga no maingon man ang tao nga na mamatay dito sa purgatorio padulong. Yan, nga no man, nga atong mga katigulangan sa una na nga matay. Unya, kani adto kung namatikdan nato, katong nagtuon ng bitaw tag espirituhanon nga tulo ka tuig diri. Nga no man nga atong mga katigulangan nga dugay na kayo namatay, nangayo pa man og pag-ampo kay hukman sila maunang adlaw, maunang mga panahon na. Sa ato pa, ang atong mga katigulangan sa una wala pa dayon hukman. Asa na sila kani adto sa wala pa nag-abot ang panahon nga hukman sila. Nga nangayo pa man sa pag-ampo sa tuwa. Kanang pangutanahan ninyo na may ipakita na may nag-witness ana nga ako pwera lang sa tawanon nga pagtuo kay namang ko tay matuis nga balaod ani nya musuko na pod sila sa kuha moingon na pod ko mura kog propeta o sa mga na kapamagi sa tawanon naron makabuhat og seremonyas tama celebration kamingaw lang na bisan pagod ko magsulti ana bisan ko magsulti ana kay moingon na pod sila nga nagpaginog-Ginoo na pod ko kung moingon kag na ay purgatorio pasabot pa di ay nga naapay paglaom nga maluwas sultihan ko kamo ang Diyos na nakabalo ni ana diretso ka hukman kay nag-abot sa panahon di ba giak naman nato na sa una nga kung namatay ka nga dili pa panahon sa imong kamatayon naghangin pagod ka espiritu ka nya naa may mga espiritu dinhi sa kalibutan nga gitaka katungod sa amahan nya dakpan ka o nya gamiton na po ka nga silutan ka kana dili man na makasabot sila ana ay kita ato amagin na ay giluwas na to nga espiritu o gidala dito kay gisugo sa nga manguha na pong biktima nanay nagtukoy anak mama na dili masabtan si kay ingno na to nga to pas purgatorio ron magbuhat ta og lain na pod nga mga seremonyas ug naapatay paglaom mo na ilisod kayo kung naguna-una ta nga naapatay paglaom kung mamatay ta ano man dili na ta mubuhat og maayo samtang buhi ta kay labi na suod ta sa mga atong tinuan kinsa atong giingon nga kanang nag-ingon nga pamimuro mo dre kay maluwas mo mao ni siya ang arka mao ni siya ang katong kaluwasan alagad mo namo kay kami ang gituon bisod ko ingon ko pang-umpisa lukaon mo ani o tahod mo namo kay kami ang gisugo sa Dios mao na ang mga tao dili na lang maning kamot nga samtang buhi siya nga magbag-o kay naguna-una siya nga suod siya dito pinangga siya to nakasuborno siya dito dato siya naghatag siya nagbuhat siya dakong simbahan nagsuborno siya di na lang siya mubuhat sa pulong nagingon sa Ginoo nga ang unang sala ang garbo pagkamapaytason kung politiko ka nya sige kag simba di ba ng mga politiko na makaka nya silutan man kasi imong tinago tama gid pait kani J kung magsulti ko anay mingon na pod na sila nga gihukman ako sila ako lang gining isulti ang tanan kung mingon sila gihukman ako sila magpakamatay manggani ko para sa ilang mga sala sugot manggani ko kuhaon sa Ginoo wala ko nakukom wala ko nagpadiyos-diyos nya ako po diingno nilang padiyos-diyos nga si ang espiritu man mausab ko saksi man mo ana na ako gitambalan diri mo kalay tagakos sa kuha kay nausab ko sa mga panagway ni Kristo di ba wadag ingon man ko niyo dili ko Dios tao lang ko gigamit lang ko sa espiritu nagawali lang ko wala nga kung naay mga tao nga gahi gyud pasayloan niyo na sila kay kana sila nagpabilin sa naandan di ba ayan na kamo pabilin sa naandan yung pagtulunan kaniadto naman sa balaang kasulatan nagsigi mo glod taas ng pag-ampo niya wala man mo nagabuhat naabay nag-surrender sa Ginoo nga wala nagbuhat sa iyang mga sugo kaya inyong pagtuo kang kanang nag-ampo nagbasa-basa mong pag-ampo katas pag-ampo madungog na mo sa Dios anak nga naa mag-ingon dito nga di na ko madungog yung pag-ampo ko nga doon na ka may jutay nga sala o ang anak ka mo sa altar sa alaran biyain ninyo
ang altar ug ang halaran adto ay yung taong gikasilagan gikaibsan pagpasaylo kay pasayloon na kamo sa Dios. Ano magsige pa man tag sakripisyo kay ang gusto man sa tao nga mo sakripisyo ta. Kanya magsige po tag buhat og sala. Mao nga tambali yung kaugaling doktor kay gitara pod ang nagpas-an sa tong cross tungod pod sa atong pagkasala. Kaya aduna po'y nagwali nga dili man tigong mawali. Sa grain ni kay sa una nga panahon inaanak pod ko kung wala lang nako na dawat ang sugo sa espiritu. Wala siya nagsulti nako dako po kog sala. Mao to ingon si Daniel sa una. Matuman man kasulatan gipasilihan paniniya sa tumaigmat. Niya nigabot sa espiritu tutulan kamo niya sa kamaturan, di ba? Dili sa magsulti sa kaugaling pubot, di magsulti sa linguman sa butang nga umaabot. Kaya dawaton sa espiritu ang sugo sa man. John 16 naman na siya. Sa ako, ang isa ka tao na mamatay, dili mo kinalang nga ato pang ampuan. Ang iyang espiritu. Kinangganon ba nga? I-celebrate din na to ang iyang 40 days arong ampuan nga maluwas siya. Kasi panahon naman. Kung sa tawanon, di ba, mag-celebrate mo kay kalipay. Ang inyo lang ato, kalipay lang. Ang puling na pamantay kakuhaan sa puling sa isa, di ba? Ang ampo mag-surrender sa Ginoo sa to pa, hando mo nimo sa imong pagkamaayo, iyang pagkamaayo. Muna kung mamatay gani ang tao, di ba, dili na tamahandom sa iyang pagkadaotan. Anya, kung handumon ka sa mga tao nga maayo ka, pinaga po ka sa Diyos dito. Ano man, o tanawa, giandom ka na niya. Tawhano na maguna ang ato ang kung kamingaw sa ato ang pamilya. O nasultiin ninyo samtang buhi pa ang inyong pamilya nga kinalang mo buhat yun. Haron may katungod pod mo nga mo ampo pod mo tugyan sa Diyos. Kay inyo magisultian siya din di ba? Para sa inyo nga gisultian niyo siya niya magpabungol-bungol sa ato pa Ginoo pasayloa sila. Ako naman ang gisultian sila. Kanang inyong pag-ampo kay katungod ta na kay siyempre, gadalas kami nga unya, ang Diyos naman anak, maghukom, di ba? Dili makaluwas ang seremonyas o paghinulsol gawas sa espiritu. Di, sultian ko kamo, kung magsulti ko anak sa kaluwasan, dili ko. Wala magani ko kabalo kano sa siya mo balik. Igo ra ko magsulti sa kamatuoran. Kaya kung magsulti po ko nga, dili mo magampo, wala na gihatag katungod nako sa Dios. Igo lang ko magsulti, aron makaandam ta. Kung adunay namatay, may katungod ta kay ano man, gugma man na, di ba? Naigugma man ka mo sa namatay. So, nagilak, di ba? Buduyog pod mo sa kasubaanan. So, napakita mo kasubaanan. So, pasi, madungog sa espiritu o aduna pay tsansa. Isa na lang katikang yaha dito tungod sa kay giandom sa iyang pagkamaayo. Nya kamo reliyoso pod og Dios nun, buotan pod mo, moingon ang Ginoo. Bulahan ka. Kaya ang naghatag ka ni pag-ampo akong nadungog. Diba? Muna mas maayo nga buotan mo. Kaya nga tanawa gud Pwera lang sa dili mo to, bahala lang mong dili mo to ani. Kaya to maning ikuhan. Tanawa gud na ay mamatay diri mo anhi sa kuha. Mga kangyo. Magilak manggani ko, magpalayo mo ko sa kong pamilya. Ginoo, kung may mo, luwasa siya. Dili. Kaya nga naman, labi na kung wala nagatuo din wala ko kaduhig sa espiritu. Kasi magilak ko. Kung ingon sila bakak niya ako mabalaan na nila kung mamatay sila. Manhi manapod na ako. Pero katong wala din layo ra. Wala ko'y katungod. Kasi may katungod na ako. Wala man ko nagikap nila. Wala man ko nakapandong silang ulo. Wala man ko kapahinomdom nila nga bana, higugma ang asawa tawra imong bana. Nya ikapon ako ng kasing-kasing. Wala makita mo ng buslot akong kamot. Depende po sa taong pakitaon. Kamo ay lang mong pangandoy makakita mo kay pait kayo kay basit pareha mo ni San Pablo. Di ba? Tama. Magbulahan man tong mutuong wala nakakita kagamay ra mo kaakuhan. Pero kung dito mo sa labing ubos nakakita pod mo. Mana nga dito si Kristo magpakita sa labing ubos aron sulayon pod mangangha sila nagabot sa panahon sulayon pod kung magpaubos pa mo. Kamo tawhanon biya mo kusog kay mo punit-punit istorya makigdebate na manggani mo. Nya kung manudlo ang maestra manudlo pod tama. Kung makakita mo nya bukat no. Tanawan ninyo si San Pablo, di ba? Nilakaw sila daing lumusok kay gano nakita gid nila si Kristo. Unya kay katong nakakita na amon to sa ubos dili man pud to tawhanon sila nagwali hilumon man pud ka ito. Moro pud iyang buhaton. Itago ra pud niya, di ba? Nya kamo kay sige man mugsuri-suroy. So kung unsa inyong gibuhat sa kalibutan nun, mao pud ang inyong iwali sa espirituhanon, di dako kay mong tulubagon. Tama?
Nya, bulan mo wala nakakita. Kaya ang pakitaon katong bata, pakitaon katong mga taong hilumon. Di kay hilumon man pud sila sa tawanon. Tama? Maabot na ang panahon diha sa balaan kasalanan na sa espirituhan ng gasa na to. So mabalik lang ta. Na, gusto mo makakita. Dili. Dili na ko sa. Unsa mo tong binasa dito lagi? Na? Gusto mo makita? Dili na ko sa. Mubiya mo oy. Amak mo lagi si Pablo nakakita. Pablo, Mong gusto nga napangutana yun. si Tomas nakakita sa to. Biya sa si Tomas gani oh, gani, gani nagsangyo. Pero dai mo sa Siyempre, nangamatay sa una nga. Katong panahon sa pagpulaw. Mapato sila nagangyo nga. Mga isang tabang nga. napriso man to. Nana ka sa vlog dai gitubag na ako na. Maayo. Kato sila G, naglangilangoy pa man to gigunitan man to sa mga espiritu sa palibot dili na ingon nga gitapok sila dito ay. Ang sa palibot ay may engkanto na storage na sila kay wala pa panahon nila. Nya karon panahon naman na sa hukom. Amot lang kung makakita mo. Wala, di na sa mutuon na. Magdisa kong tubag diri kay busulti na po na. Sinuli na gyud ila na gyud gituhuan. Kung magdisa kong tubag kay maingon gani kog tuwa sa impanaana dili sa. Naglisod pa gani mo. Hindi mo naman gani na nga joke kay kung mamatay ang tao, kung makasasala, maingon sila nga sa purgatorio maligya og isuter. Continue. Pero ang tinuod jud di ay nga walay purgatorio. Walay purgatorio di ay ang tinuod nga wali sa espiritu, walay purgatorio ang tao mamatay. Hukman din siya sumala sa iyang ginuwatan. Ano na lang G kay kung mo sulti mo gutag yung walay purgatorio, maulawan man pud na nagsulti nga naa sa purgatorio. Kanya ang problema na to, sige ingno na lang nasa purgatorio. Ang problema ni ana ang pagbuhat na to kung mamatay na ta. No. Kay kung miingon na po, mao man na ilang pulpito, mao na ilang pagpanudlo, wala na sila nakakita. Wala na sila nakadungog. Kay kung nakadungog pa na sila, ang ilang giwali, iya sa Diyos. Luoy lang pud kaayo to. Ang wala nakaila o wala nakadungog sa espiritu. Kay magtuo yun to sa Tanawa karon nga naay nag-vlog. Kung sayop ng pagtulunan. Wala na masaksihan kung mamatay na. Ano? sayop, na man na sa Biblia, sayop mga pagtulunan. Sayop ng pagtulunan. Tuwa naman ang nabasa. Pero nasilyuhan na sa una, dili pod ninyo na sila hukman, kay gisilyuhan na sila umalamon na makatugkad. Kung maingon sila nga ako sama nila, sama ni kanang nagwali nga anak sa Diyos, dili ko sama nila. Tanawag ko panidi ko ninyo. Dili kapuyon mga ita kay nakatrabaho ta, dili lalim ang gamiton sa espiritu. Ayun na akma na din na yung paggamit-gamit poses man ka dili lalim. Ako nibiya na ko sa tawanon, tanawa ko mo dili naman gani ko kinsa ko kani adto, gusto man gani ko mudala og grupo, gusto man gani ko mana, pero ipako biya na ko nga naman dili man ko makalimod sa akong kaugalingon di man ko bakakon, di man ko parehas tawhan ordinary ka para sa inyo. Pwede ra mo dili mo sulti sa iya nga kay ubos. Ako makita man ako siya nga sala man to niya. Kung dili nako badlongon siya kanang, "Oy, ayo nagbuhata kay makuhaan ang imong sala ana. Dako imong sala to." Di man ko makalimot kay maluoy man ko niya. Mo gani nang naay nakig-away nako. Ako yun yung nag-uol. Nga ako yun nakabahanti. Moingon man ko Ginoo pasay luway siya kawa sa side sa iyang gibuhat. Nya sultian to nako siya. Ni mosulod ang sultian ra ko tinud. Musuko naman pod. Di mo hawa na lang ko. Kay dili man gyud na sila maminaw. Para karon magsulti ko ani sa kamaton. Dili pa na maminaw labi na tong naasa lang doon. Nga gisuborduhan na. Di para kanaw na anang kanang ako ginatagaan ko ninyo. Pari ko o pastor ko gitagaan ko ni 10% ng anak dito. Kung wala ko nagsulti sa kamatuoran, dako kayo ko tulubagon. Mo na dinhi kung muhatag mas maayo dili mo muhatag kay wala ko tulubagon, pero gisulti pagid nako ang kamatuoran asa tong bandi. Sa ko nga naman gisulti nako ang mga tinago. Ang tanan nga gisulti sa espiritu isulti nako ninyo. Sa to pag wala ko tulubagon ninyo. Ang problema ato katong inyong gisubornohan, di ba na ato magulog-ulog po na sa katawan na anak sa balaang kasulatan mga mini nga magtutulo, mga mini nga propeta. Ilan na lang tulubagon kay may panahon pa man. Ang muduol nato din pari ka man sa kinsa naman ka dito kung ikaw magpaubos. Ang problema kay kung naanad na ka sa pagtaas para sa ko kinsa man ko para kanila. Nanaktak na ko nanganaktak na ko niyo ta nagkamuna kadungog din nanaktak na ko ingon ko
Ginoo, wala ko'y katungod. Ila ang taning katungod. Ingon sa, paabot ha, kaya daw na ko'y giandam kanila. Sa to pa, dili ko Ginoo, dili ko. Wala ko nagpahisus-isus, dili lang, nagatiman lang ko. Nagsulti ko ninyo sa tinuod, haron kamo, may katungod nga mangayo sa Dios. Tama. Paan ninyo ay inyong sala. Inig silaob, ining kalibutan, unsa pa may sunugon. Samahan ninyo. Tama? Atong sala. Kay sunugon man ka, Mga sunod. tugod sa imong sala. Nga ko dagang kag sala. Nga kung mamatay ka, kung gamay ra imong sala, nga mamatay ka, nasunog ka, ay po mong kasuko sa Ginoo. Kay mamatay ka, uban ka niya, maghari po ka dito. Mura kag si Jonas pa. Kay naa pa man kay sala, bayadan pa sa imong kamatayan. Mano kung magsakit mo, magsakit gani mo niya taas-taas inyong pagantos, paglipay noon mo, nangano gitagaan mo tsansa, ipatawag ang inyong mga higala o pangayog pasaylo. Antosa. Kay kani adto wala man na ninyo gikuha inyong sala. Naaman ang garbo o kakog, di ba? Busa kamo timan igid na ninyo patyadaan ang sala. Kay adunay bagong yuta. Kung dili sila mo tuwana, sige lang. Paabot na lang. Ay lang po mo. Ay lang po ninyo sulti sila kay mga gahit yun ng ulo. Di man na gustong maminaw. Labi na dako na sila gasto. O dili sila gustong muantos. Pero sa kuwari, maingon sila nga sinulingan, kaswerte na ako. Nibiya gani ko, tanawa. Ako mga diskuhan ako, tama? Ni business na ako. Bisig natulog ko, pukawon ko sa masakiton. Nga maingon pa gani ko. Maingon pa sa, no, wala, may ko. Sige, may problema na. Dato o pobre, parihata din eh. Kaya walay dato nga dili makahatag o walay pobre nga dili makapambit. Kung kinasing-kasing hatag, ihatag man po na ako na sa kinanglan. Unya, wala man po kitulubagon, anak, kaya nagsulti man ko sa kamaturan. Nya, iya naman ko. Dili naman ko iya sa kalibutan. Kana din pagtugyan ako, bakakon ba di ako ang tugyan ko, ginukuha ako para sa mga tao. Para mataas-taasan ang kalibutan. Bakak ba di na ako? Kung ingong bakak na, ang uban ka di, simpak ko in town. Di ko manimba ko, malipay pa ko. Ano man, kapoy, kaya magwali si, kapoy, magsultis ka maturan, ingnon pa kagkulto, ingnon pa kagpad. Ila man ang katungod. Nakaroon nanaktak na ko. Ngaluoy ko nila, ngaluoy ko ano man. Kabalugod ka. Once nga, ikaw ipaubos sa tao, di ay biayon ka, ingnon kagdautan. Ang kabalo naman na, bulaan ang gidaog-daog, gitamay. Niyam ingon pa sila, ipasaginlan ko, kuno nga dili ko to. Kadaghan na kadungog. Itong ipatawag ta sa kwan, that is called, daghan kayo. Pakakon lang na sila, garbo lang na. Yan, isuko ko. Pamadungon magkita mo ato na sa Facebook, daghang kay sa Facebook lagi. Ay, ayaw na. Di lang sa gustong mamati. Isi ka magtutuupod na sila. Naalan sila yung agalon. Di ba? Kung duhay mga galon, tawhanon ginagawali, dito ka, nagsalig ka, suburno ka, buhat lang kagdautan, maluwas ka. Mo nang nagunaon na sila, adunay purgatorio. Pwede pa maluwas kung naay mga nag-ampo, nag-Bible, nagbot lang. Kamo po nag-ampo diha, nga kamo po gitugutan sa Ginoo, pagbuhat po bug maayo, parang may katungod mo nga buampo sa inyong giampuan. Ba? Manaptan man ka, o pare man ka, pastor man ka, kaabag man ka, kamo. Maluwas ka to ninyo. Nga inyong kinaiya sa kalibutan. Nga inon pa yun, dasayod nga nauna na sila ka nato. O, di ko magsulti anak, nauna pa lang hinuuna sa bad dito. Kung saan man na, ulog-ulog. Ano ingon nga, nagulog-ulog po ni sila sa namatyo. Kaya kung ang namatay, paanpod, nagbugat-bugat po mga binuhatan. Yang nag-ampo, maupod niya po ng binuhatan. Kamo Pulos ang iyang pag-ampo niya. Pwes na po. Ang kanang naigo lang ha, I'm sorry. Kung kinsa naigo, na manakaw na idato, daghan kayong mga nasa taas. Tama lang na. Pasaylo alang ko ninyo kung naigo, pero matubang magita sa Dios. Mamingon sila nga nagkukom ko nila, wala man ko nagkukom. Mangayo magikog pasaylo. Gusto magkukungkwaon para sa mga tao na kinaban ako. Sa mga pare, kung nasuko na ko, na po yung mga pare nga bautan. Nangita lang ko kasama ni Josue. Matabang ko sa angsa nga. Nakatunggamhan ang pare nga nanambalpot nga naapoy nakita. Nga mihura nga, dili ako ang nagbuhat og milagro, nagsulting milagro. Siya ang magmilagro. Kita ang nagkinahanglan og kaluwasan. Si Kristo tuwa na sa langit. Amen? Amen. Anong kinahanglan matag kaluwasan? Sige man tag sip-sip sa cross. Bere Maria, di sige hinuon na itong palansang sa Kristo sa cross. Tanawan yung cross nga tungod sa atong sala. Gano'n na yan atong gipalansang.
giilugan na to sa trono. Ay lingkod sa lingkuran ng pinasugan. Oh, nana sa walang kasulatan. Aka mo ha? Sa pa, pruta na.